bay. Karon pala ko mga kita ng laba bay. Kamo ka mang laba bay. Malay ka ba na suroy, malay ka. Oh, Oo, bay. Karon baka kita. Tungod sa akong pagigugma na sa una, bay. Kagat ang kong panglaba, pwede ko gusto. Kasi akong palabon sa among mga labuhonon. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinagluluto ka pa. Inaalmirol ko ang iyong palda. Tinukula ko pa ang panty mo at bra. Nahihirapan na. Mao, pero katong sa una bay. Siya magatig luto bay. Sus, bay, kabalo lang ka. Kuha mo tanang bulatos balay, bay. Oh, mao ba? Daghan akong naibalan ng mga bulaton sa balay bay. Tinuod gina, bay. Daghan kong nabal ang mga bulatos balay. Pero usara gid akong wala nabalaan. Kana ra yung ano kong iyang gibihan, ug iya akong gisiyangan. Sayang na sayang talaga. Dating pag-ibig na alay sa'yo. Sayang na sayang. Kag niya akong gibihan, bay. Uminon ako, muruguan ako kahayagan ng kalibutan. Mauna imong pagtuo bay. Kay wala man ka makabasa sa pulong sa tong Ginoo bay. Kay bawal lang ka bay nag-ingon sa Juan 8 bersikulo 12 nga ako maong kahayag sa kalibutan ug ang mosunod kanako dili na gayud makaglakaw diha sa kangitngit kun dili makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Now I know, bay. Gusto sad kong ubasa sa iyang mga pulong. Light of the world, you step down into darkness.